Sa silingang lalawigan sa Negros sa Oriental, 60 anyos na kanas, human kini gianod sa dakong nga baha sa Suba sa Kanaway, lungsod sa Siaton, gahapon sa hapon. Matod sa Local Disaster Risk Reduction Office sa Siaton, misuway o galabang sa Suba si Diosdada Pagon aron unta mo paulit ang Pinoyanan. Apan gianod hinuon siya sa kusog sa bulog sa tubig. Gisuwayan siya pagluwas siyang anak, ang maong inahan na apan natabunan kini sa dakong troso o mga sagbot hangtod nga nakanaw sa ilang pananaw. Samtang girescue ang 12 ka mga lumulupyo sa barangay Caranoche o sa barangay Poblasyon tungod sa pagsaka sa tubig nga misud sa ilang mga kabalayan. Samtang o kasamtangan silang gipahimutang sa covered court sa lungsod. Laing mga pamilya sa Sitio Daro o sa barangay Nagwal ang sa Basay, apektado human na malunupi ang ilang mga panimay. Kasamtangan silang gipahiluna sa Barangay Evacuation Center. Samtang dili usab magian ang daan sa Sitio Balastro sa Barangay Kalamtukan sa Bayawan City. Human makankan ang yuta ilawom sa dam na tungod sa pagkaguba sa riprap sa kilid dinhi. Apektado ang panimay sa Banang Agripante. Ang baha og landslide da sa way hunong nga uwan-uwan kaya mugna sa bagyong Kinta.